tayo ngayon sa Tsing Yi MTR, which is short hike lang siya. Wow, meron siyang ganito. Bisaya sa taron na magsugod na tagkat-kat. Mao na highlight sa Tsing Yi Nature Trail ang Ching Bridge. Atong i-check kung unsay naa diha kay famous kay siya. So karon first time na akong anhaon ang ubos din ha. Nice manggod, nakita manggod na ako sa Instagram nga nice jud kay ilang mga post ba. So para inigbalik na ako nga kauban ako akong friends, dili ba sila magmahay nga nag-uban sa kuha. So tanaw na to. Wala, oy, murag kalibunan dagway ni siya. May tagwalay halas. Medyo creepy jud kayo kay bag-o pa ni siya na open kay sa una close gyud ni siya. Ako man ning gi-check sa una pa, close gyud. Karon kay open na siya. Tanawa. Very nice kaayo.